Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Pagtayog ang nasinati sab sa Cagayan de Oro City atol sa magnitude 7.4 nga linog nga sentro sa Manay, Davao Oriental. Mga pasyente ug medical personnel sa Northern Mindanao Medical Center, lakip mall goers, hotel guests, staff ug tenants ang nanghikling sab. Klase sa pampubliko ug pribadong tungahan sa syudad, suspendido. Ani ang report ni Cyril Chavez. Igo na lang sa pagpanangpit sa ngalan sa Ginoo o pagtago ilawom sa hospital bed. Ingon ane ang sitwasyon ni Ana Marie uban ang iyang anak nga na-admit sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City atol sa pagtayog sa kusog nga linog pasado alas 9 sa buntag Biyernes nga sentro sa Manay, Davao Oriental nga nasinati sab sa syudad. Matod pa, anaa sila sa 4th floor sa ospital diyang miigo ang linog, rason nga wala na sila makagawas pa. Hinoon, luwas ra sila sa makuyaw nga kahimtang. Sa kuwang video sab ni Justin Nakua sa 4th floor sa NMMC, kita ang daw pagduyan sa mga dextro sa mga pasyente sa mong ospital atol sa pag-igo sa linog. Gani kita pa ang mga lamesa, lakip na gamit nga nakapatong niini nga daw giduyan-duyan. Gani sa kuha ni Fed Dayaw, dapit sa OB/GYN department sa NMMC, kita ang mga medical personnel, lakip watchers ug pasyente nga nanggawas sa building sa mong ospital atol sa pag-igo sa linog. Usa si Nanay Corazon, kinsagikan pa sa Surigao City ug anaalang sa NMMC aron magpa-check up sa outpatient department. Tumang nervyos kuno ang iyang gibati tungod sa maong linog. Nagpanik ang mga tao, sigawas. Tapos ako ni hunong ra lamang ko kay magpaabot kung kanus ama kuan hunong raman mo nag ni balik ko paglingkod. Samtang pinaspasay sab nga nang hikling ang mga trabahante sa Cagayan de Oro City Hall atol sa pagtayog sa linog. Gani mismo si Mayor Rolando Uy, lakip sab sa mihikling gikan sa iyang opisina ngadto sa open area gawa sa City Hall. Base sa intensity meter sa CDRRMO, miabot sa intensity 4 ang nasinating linog sa syudad. Dali sab nga nang hikling ang mall goers, tenants, hotel guests ug personnel ni ining dakong mall ug hotel sa downtown area sa syudad atol sa linog. Kita ang pag-adto sa mga tawo sa mas luwas nga lugar nga walay atop. Paspasab nga nakamontar og incident command center ang management sa mall ug hotel ug ila giliyong gisuta ang kahimtang sa mga tawo sa lugar. Wala giliyong gipasulod ang mga tawo sa mong mall ug hotel, sanglit gisuta una sa mga eksperto ang integridad sa ilang establishmento. Hinoon, una mag-alas 11 sa buntag, hinay-hinay nang gipabalik ang mga tawo sulod sa mall. Samtang dinhi sa City Central School sa Cagayan de Oro City, human ang pagtayog sa kusog nga linog nga nasinati dinhi sa lungsod. Pausa-usa na nga gauli ang mga estudyante uban ang ilang mga ginikanan o guardian nga nahimo nilang sundo. Ilabi pa nga usa sa mga pulisiya sa eskwelahan, dili tugutan nga makauli ang estudyante kung walay mo sundo kanila. Maayo na lang, sanglit walay natalang naangol nga mga estudyante sa mong tunghaan. Human ang linog, giliyon sab nga nag-inspeksyon ang mga personahe sa Office of the Building Official kon OBO o City Engineer's Office ngadto sa tulo ka ospital sa syudad. Usa na niini ang JR Borja General Hospital. Sigon sa OBO, magpadayon pa ang ilang pagtuyok sa nagkadiyang parte sa syudad, lakip na mga tunghaan aron masuta kung aduna bay mga liki o danyos nga natala resulta sa linog. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao